Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod naman pinakadagko ug pinakalaing balita sa Mindanao. Ako si Tech Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Tropical Depression Vicky naglandfall na sa Baganga, Davao Oriental. Gibisuhan ang mga taga Mindanao nga magoberntayon sa posibleng flash floods o landslide resulta sa may puas nga pag-ulan. Ani ang detalye. Base sa tropical cyclone warning nga gipagula sa Pag-asa, alas 2 karong hapon, naglandfall na ang bagyong Vicky sa Baganga, Davao Oriental. Duna kini maximum sustained winds nga 45 kilometers per hour o gustiness nga moabot sa 55 kilometers per hour. Tungod niini, lauman ang kasarangan ngadto sa kusog nga mapag-ulan sa mga lugar sa Caraga Region, Davao Oriental, Davao de Oro ug Davao del Norte, ingon man Bukidnon ug Misamis Oriental. Actually is this only signal number 1, dili kay ini siya nga nagyud kay pakuso kay ang wind lang niya is 45 kilometers per hour lang and nandun lang siya sa 55 kilometers. Kumbaga, mo ni siyang pinakahinay na bagyo. Sa Sitio Dipo, Upper Ulip, Mungkayo, Davao de Oro, midahili ang dakong parte sa yuta kilid sa highway tungod sa paghumok sa yuta, resulta sa walay puas nga pag-ulan. Temporaryong nabalda ang dagan sa trapiko sa lugar ug mga residente naglisod sa pagtabok sa mitabon sa dalan. Sa Surigao City, nagpabiling madag-umon ang kalangitan inubanan sa mapag-ulan sukad pa kagabi. Signal number 1 sa pipila ka lugar sa Mindanao, sama sa Dinagat Islands, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Davao Oriental, Davao de Oro, Davao del Norte, Davao City ug pipila ka lugar sa Davao del Sur, sa Santa Cruz, Digo City, Bansalan, Magsaysay, Matanao ug Hagonoy. Signal number 1 usab sa Camiguin, Bukidnon, Misamis Oriental, Misamis Occidental, Lanao del Norte, Lanao del Sur, northern portion sa Maguindanao, sa Kabuntalan, Northern Kabuntalan, Sultan Kudarat, Sultan Mastura, Parang, Barira, Matanog, Buldon, Cotabato City ug North Cotabato. Northern portion sa Zamboanga del Sur, sa Pagadian City, Midsalip, Labangan, Tukuran, Aurora, Tambulig, Josefina, Mulave, Ramon Magsaysay, Suminot, Mahayag ug Dumingag. Lakip usab ang northern portion sa Zamboanga del Norte sa Siyayan, Sindangan, Bakungan, Jose Dalman, Manukan, President Manuel Rojas, Sergio Osmeña Sr., Katipunan, Dipolog City, Pulangco, Pinan, Mutya, La Libertad, Dapitan City, Sibutad ug Rizal. Busa pahimangno sa Pag-asa nga mutuman dayon sa ipagayong preemptive evacuation sa matag LGU sa lugar aron mahilayo sa disgrasya. Iligid ta magkumpiyansa gyud permanente kay especially nga nagsunod-sunod na ato mga pag-ulan, so saturated na kayo ato ang kayutaan, so naay possible na mga pagbahaw, possible na mga pagdahili sa yuta. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Pipila ka lugar sa Mindanao ang gibaha tungod sa walay puas nga pag-ulan epekto sa bagyong Vicky. Ani ang detalye?
Gipatingog na ang flood warning device sa Barangay San Vicente sa Katil, Davao Oriental dihang padayong nagasaka ang tubig baha sa lugar. Pipila ka mga balay ang gisulod na sa tubig baha og mga residente na ningkamot nga masalbar ang ilang mga gamit ug alagang hayop. Nagpatuman na og preemptive evacuation sa lugar. Apan sa kapaspas sa pagsaka sa tubig baha, dili makasulod ang mga rescuer tungod dili na maagian ang karsada pasulod sa barangay. Nagtinabangay ang MDRRMO, kapulisan, kasundaluhan ug mga volunteer organizations aron matanggal ang mibabag nga punuan sa mangga tunga sa highway duol sa detachment sa 28 IB sa Lupon, Davao Oriental. Mihumok ang yuta tungod sa binuntagay nga pag-ulan sa lugar hinungdang natumba ang punuan. Hinuon walay nasamtan o nadanyos nga kaptangan sa mong insidente. Sa Butuan City, gibaha ang pipila ka mga nagunang kadalanan tungod gihapon sa way puwas nga pag-ulan. Susama gihapon ang sitwasyon sa San Francisco, Agusan del Sur. Gibaha ang pipila ka mga dalan ug milapaw ang tubig sa mga kanal. Sa Barangay Apezia sa Prosperidad, Agusan del Sur, pipila ka mga punuan sa kahoy natumba ug mibabag tunga sa kalsada. Apektado usab ang Bistig City dihang bisaka ang tubig baha sa sentrong bahin sa syudad. Huwebes sa gabi pa lang, nagsugod na ang ulan sa Kidapawan City gikan sa hinay ngadto sa kusog nga pagbundak. Hangtod kadlawon, padayon ang pag-ulan, hinungdang pipila lang usab ang mitambong sa simbang gabi. Hinoon, wala may natalang dakong baha o landslide sa lugar. Pahimangno gyapon sa NDRRMO nga magmabirantayon kanunay sa posibleng flash floods o landslide epekto sa bagyong Vicky. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Natanggong ang pipila ka pasahero padulong sa Kaputian ug Talikod Island kaganyang buntag sa Santa Ana Wharf. Kinihuman gididan sa Coast Guard ang mga lansya nga mulawig sa kadagatan subay sa pagdaot sa panahon. Ani ang dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Tiyaw-sang kita pailam ang Davao ubos sa signal number 1 bunga sa Tropical Depression Vicky. Gimanduan sa Davao Coast Guard ang ubang mga sea vessel nga dili una mo biyahe kaganihang buntag. Dihang gianunsyo sa Pag-asa nga usaan Davao sa mapailam sa signal number 1 bunga sa Tropical Depression Vicky. Gileyong nagmando ang Davao Coast Guard sa mga fishing vessel, cargo ug passenger vessel nga dili mulawig tungod sa kadelikado sa pagdaot sa panahon. Based sa sa memorandum circular ng Coast Guard 02-13 entitled the movement of vessel during heavy weather. Pag merong posted na signal, it's either tropical cyclone, tropical storm, warning signal number 1, pinagbabawal talaga natin ang mga paglayag o either pag-seaventure sa ating karagatan. Tungod niini, tanggong ang pipila ka pasahero sa Santa Ana Wharf padulong sa Kaputian ug Talikod Island. Hilabihang guulan ni Rosalie Pusta nga dili siya makauli sanglit nabilin kuno sa ilang balay ang duha ka tigulang kinsa usa niini PWD. Kung magbaylan po ko, wala po ko'y budget nga ipamasahe. So, naghulat na lang po ko kung tinuod man dyan, kung malinaw-linaw dyan siya after 4 hours. Kung makalarga sila mo, uli ko. Pero kung dili dyan siya, dili na siya ko ang tunugma. Kung dili na po, manghiram na lang pamasahe para uli. Gitambagan ang mga stranded nga mobalhin sa sasa sang nitugutan ang mga vessel sama sa barge nga makalawig sa mga special areas sama sa duol lang nga biyahe nga mao ang patabok sa babak. Since special area siya, since public storm warning signal number 1 lang din naman, so pwede doon. So mangyari nito, yung pasahero na dito na gustong tumawid sa Samar, pwede silang mag-divert ng kanilang travel doon na lang sa May West Barge. Real pipila sa mga natanggong nga pasahero kaganihang buntag nagpaabot nga munindot ang dagan sa panahon kanusa, gilauman nila nga matugutan nga makabiyahig balik ang mga lansya. Real. Okay, daghang salamat Sheila Vergara Rubio. DepEd District Supervisor sa President Quirino, Sultan Kudarat Province patay, human gipusil. Parain pa investigasyon sa kapulisan sa President Quirino sa Sultan Kudarat sa pagpamusil patay kang Abdul Kadir Sultan, DepEd District Supervisor sa mga lugar. Sumala kang Sultan Kudarat Police Provincial Director Colonel Noel Quinazo nga banda alas 9 sa buntag ni atong Miyerkules samtang pagawa sa opisina ang biktima sa kaisi ang sakyanan diyang gitaparan kini sa riding in tandem suspects ug gipusil kini gamit ang kalibre 45 nga pistola. Namatay diha ang biktima gumikan sa grabing igo niini sa bala. Matud sa kabanay niini nga wala sila naibalaan nga kaaway o atraso ang biktima. Sa kasamtangan, blanko pa ang kapulisan sa motibo sa krimen.
Gingong miyembro sa LGBT community ang sikop sa gihimong entrapment operation sa Cagayan de Oro City. Sayron taan dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Hashtag modus kuno sa maong sospek ang paggamit og peking babaeng account sa social media. Dayon makig-chat sa mga lalaking biktima ug hulgaon sila nga i-upload ang ilang mga pribadong video sa internet. Pinaagi sa entrapment operation nga gihimo sa Anti-Cybercrime Unit 10 sa May Corrales Street, dakpan si John Ryan D. Human nga nang hulga nga i-upload sa internet ang mga pribadong video sa iyang mga biktima. Sigon sa otoridad nga ang suspect gagamit og peke nga social media account gamit ang ngalan ug hulagway sa usa ka Andre Aguilar. Mangita dayon kini og makachat ug hagaron ang mga lalaki nga magpakita sa ilahang pribadong parte sa lawas. Ang wala nahibaw-an sa mga biktima nga naka-record na di ay kini. Gilayon nga hulgaon sa suspect ang mga biktima nga i-upload sa social media ang mga pribadong video ugali dili mosugot nga makipaghilawas kaniya. Nagkaroon kami ng pagkakataon na mapagplanuhan ng mas maigi kasi ito nakalampas na sa amin ng isang beses. Luckily, naubusan na siya ng swerte. Kami naman ngayon ang nakakuha natin. Pipila lamang sa mga nabiktima sa suspect kining si alias Mario ug alias Luigi. Mayo na lamang nga wala gayud nadala ang biktima nga si Mario, samtang si Luigi tungod sa kahadlok nga mukalat ang iyang video na hilabtan gayod sa suspect sa kaduha ka higayon. Oni actually ang pinakadako kayo nga pagmahay sa akong kinabuhi nganong nagpatol-patol ko og mga kanang sa social media nga wala pa nako naila personally. Think before you click giday tinod gina nga saying kay mismo ako as a biktima pag ginatanaw nga ila-ila sa imong mga ka-friend sa Facebook aya ka mo salig. Anaa karon sa Kugon Police Station ang suspect kinsa mibalibad na nga makahinabi atubangan sa kamera. Tek pahimangno karon sa otoridad ngadto sa publiko nga dili gilayon mosalig sa ilang mga makachat sa social media labi pa kung wala nila kini nakita sa personal aron dili mabiktima sa mga mapahimuslanon. Tek. Daghang salamat, Cyril Chavez. Sa Upol, Misamis Oriental, magsuong nalakip sa most wanted persons arestado o kagayanong gingong tulak o illegal nga droga sa mga lungsod, Dakpan Sab. Ato ibalik si Cyril Chavez. Dakpan sa gikasang bypass operation sa Upol Police ang kagayanong si Dominador Maagad, 41 anyos, residente sa Zone 4, Barangay Ipunan, Cagayan de Oro City. Napalitan ang suspect og usa ka sachet sa gituwang shabu, bugti ang 500 pesos nga marked money ug sa pagrikisa kaniya laing upat ka paketing shabu nga mobalor ang kantidad sa 6,000 pesos ang nakuha. Base sa pagsubay sa kapulisan, notadong pusher kuno ang suspect sa area sa Upol ug pipila ka barangay sa Cagayan de Oro City. Yes, kusog ni base sa atong impormasyon ginagmay pero kanunay, no? Nay nakuha na tong information. But mo pa ni among gatutukan garon nga makakuha mig information kay nay dako-dako ni siya nga source, no? Nas Cagayan de Oro pero dili pa namo makuan kay dili pa siya kining cooperative. Samtang pinaagi sa warrant of arrest, gipangdakop ang top 4 most wanted person sa Upol nga si Alex Galia, 39 anyos, ug ang 37 anyos nga igsuon niini kinsa number 3 most wanted person nga si Alfe Galia. Illegal nga droga ang kaso sa duha di nadakpan sila sa Barangay San Miguel, Maramag, Bukidnon. Human nakadawat og impormasyon ang kapulisan sa ilang gitaguan. Nakadetain sa Upol Municipal Police Station ang mga dinakpan ug mibalibad nga magpa-interview atubangan sa kamera. Na-involved din sila sa illegal drugs, no? Muning na subject for operation ni sila. And then they are very lucky nga wala na sa sa operation but nagawasan sila og warrant of arrest. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Dulan 75 million katao na ang nataptan ng COVID-19 sa tibuok kalibutan. Samtang kapin 456,000 na ang kasakit sa Pilipinas ug sa mong ihap, lapas 34,400 ang taga Mindanao. Misaka na sa sobra 74,952,000 katao na ang dunay COVID-19 sa tibuok kalibutan. 42,349,000 ang nakarecover ug kapin 1,662,000 ang namatay.
Samtang 2,122 ang natalang bagong kaso sa COVID-19 sa Pilipinas karong adlaw. Busa ana sa 456,562 ang total COVID-19 cases sa nasod. Miabot na sab sa 420,666 ang recoveries ug 8,875 na ang namatay. Ug anaa sa 34,480 ang naigo og COVID-19 nga mga taga Mindanao. 28,975 ang naayo na ug 1,305 ang namatay. Unom ka bulang baby ang pinakabatang nadugang sa COVID-19 cases sa General Santos City. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi nining report. Bitalag 25 ka mga bagong kaso sa COVID-19 ang General Santos City. Tulo niini mga bata nga nag-edad 5 anyos o sa katuig ug 7 ka bulan ang pinakabata. Samtang usa ka 92 anyos nga lola ang namatay tungod sa heart failure secondary to COVID-19. As of December 17, 1,282 na ang total confirmed COVID-19 cases sa General Santos City. 136 ang recoveries o 56 ang namatay. Sa Iligan City, nadungagan og 7 ka bagong nagpositibo sa COVID-19. 5 niini mga apor kun authorized person outside residence. Misaka na sa 1,014 ang total confirmed COVID-19 cases sa Iligan City, 916 ang nakarecover ug 52 ang namatay. Nagpabiling gihapong labing taas nga mga kaso ang natala sa Davao City sa tibok Davao Region. Doon na 7,836 ka total confirmed COVID-19 cases. Mitala og bagong recoveries nga 145 din miabot na sa 6,069 ang nakarecover ug 353 ang namatay sa Davao City. Ug sa tibok Davao Region, miabot na sa 11,167 ang total COVID-19 cases. 8,811 ang nakarecover ug 443 ang namatay. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Upat ka mga drug suspect sa Cagayan de Oro City na dakpan sa operasyon sa Cogon Police. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Atol sa gikasa nga bypass operation sa mga operatiba sa Police Station 2 Cogon PNP, dakpan sila sa Ricola Magarang, 21 anyos, Clint Kadungog, 44 anyos, Enrico Glico, 45 anyos, Israel Epanes, 32 anyos, mga residente sa Makanhan, Cagayan de Oro City. Sigon sa kapulisan nga bag-o lamang kuno nahuman og pat session ang mga suspect, diyang natigayon ang transaksyon sa bypass operation. Notado sab ang mga dinakpan nga gapayuhot sa syudad. Parokyano kuno sa mga suspect ang mga taxi driver ug trabahante sa mga pribadong patigayon. Siyempre, bago lang yun sila nakasuyop sa maong illegal nga droga. So, maong itong ingong pa nato nga naagyod na sila sa Cloud9. Napalitan ang mga suspect ug usa ka sasi sa gituwang sabu. Nakuwaan pa kini og laing pakete sa sabu nga mobalor sa 36,720 pesos. Apan depensa sa mga suspect nga wala kuno sila may gamit og droga ni adtong tungura. Samot na nga wala kuno sila na maligya ni ini. Maliit yung nakuha sa akin. Maliit, pero hindi ko sure na sa akin yun. Sa'yo yun? Sa bag ko. Sa bag ko nila nakuha. Yung bag ko hindi ko suot. Hindi ko suot yung bag ko ha. Nakalagay lang sa upuan. Itong na yung mga items na nakita nila kay before sila nagkibal ng plastar na yung mga items na lang kung kinsay tag-iya, wala man gid may kuan kay wala man nila no nakuan. Taliwala pa man ni ini, kasong paglapas sa RA 9165 ang ipasaka batok sa mga dinakpan. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Memorandum of Agreement tali GMA Network o kadagkuan sa NCAA ang formal na nga gipirmahan. Opisyal na nga makit-an sa GMA Network ang tanang sporting events alang sa NCAA Season 96 hantod sa 101. Si Argel Relator alang sa dugang detalye. Formal na nga mipirma sa Memorandum of Agreement ang National Collegiate Athletic Association o NCAA o GMA Network Incorporated alang sa makasaysayang partnership alang sa NCAA Season 96 hangtod na sa NCAA Season 101. Kauban sa virtual signing, sila si GMA Chairman and CEO, Attorney Felipe L. Gozon o President Gilberto Duavit Jr. o GMA Executive Vice President and Chief Financial Officer Felipe S. Yalong o mga GMA Senior Executives nga sila si Chief Marketing Officer Lizelle Maralag, Senior Vice President for Finance and ICT Ronaldo Mastrilli,
SVP for Corporate Strategic Planning and Business Development, and Chief Risk Officer and Head of Program Support, Reggie Bautista, ug Vice President and Head for GMA Regional TV and Head of Synergy, Oliver Victor Beltran Amoroso. Sa bahin sa NCAA, anaa sila NCAA Season 96 Policy Board President, Father Rector Clarence Victor Marquez OP, ang President sa Kolehiyo de San Juan de Letran nga host usab sa Season 96. Present usab ang Management Committee officials ug Policy Board gikan sa napulo ka NCAA member schools. We are looking forward to show everyone, including our kapuso abroad, the world-class talent of our young Filipino student athletes. Rest assured that we will give what is best for them as we wholeheartedly welcome the NCAA into our home. Ubos sa kasabutan, makitaan sa GMA Network, GMA News TV ug ubang platforms ang sporting events sa NCAA. Gikan sa Season 96 hangtod na sa NCAA Season 101. The contribution we can give to NCAA is the very wide exposure, not only in our television but in our other platforms. Ang NCAA ang pinakauna o pinakadugay nga liga sa Pilipinas. Gilangkuban kini sa napulo ka kolehiyo ug universidad sa Metro Manila. Kini ang Arellano University, Kolehiyo de San Juan de Letran, De La Salle College of St. Benilde, Emilio Aguinaldo College, Jose Rizal University, Lyceum of the Philippines University, Mapua University, San Beda University, San Sebastian College Recoletos, o University of Perpetual Health System Delta. This memorandum of agreement between the NCAA and GMA Network Incorporated is really an act of hope, pag-asa, committing the 10-member schools of the first and longest-running collegiate athletic league. The first athletic league in the country and Asia deserves to be in the #1 network in the Philippines. Arriba, NCAA, at GMA. Gipaniguro sa NCAA nga masunod sa tanang sporting events ang mga safety ug health protocols sa gobyerno. Gisiguro usab ang kaluwasan sa tanang student athletes ug mga staff. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Pipila ka mga dalan sa Cagayan de Oro City ang gibaha human sa way puas nga pagbundak sa ulan nga hatod sa bagyong Vicky. Sa pagtuyok sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa Cagayan de Oro City, pipila ka mga dalan sa dakbayan ang gibaha tungod sa walay unda nga pagbunok sa ulan nga hatod sa bagyong Vicky. Gani kining dalan sa Barangay Bulwa na puno na sa tubig ang duha ka lane tungod sa tubig baha. Hinon base sa uling monitoring sa CDRRMD nga naa pa sa manageable status ang flooding level nga sa dakbayan apan giabisuhan gihapon ang katawhan nga mag-igmat sa mga posibleng kalit nga pagsaka sa tubig baha tungod sa ulan. Orange warning sa Caraga Region o ubang portion sa dinhi sa Misamis Oriental o ubang area sa Davao Region. Human ang siyam katuig sukad miigo og mikala so kinabuhi ang bagyong Sendong sa Northern Mindanao. Kumusta na ka ang kahimtang sa mga nabiktima niini sa Iligan City? Atong sayro ng ilang kahimtang pinaagi sa RTV Presents ni Cyril Chavez. Naghaguros nga tubig nga adunay dalang lapok, gidungagan pa og mga dagkong troso. Kini ang mipukaw sa mga residente sa Iligan City siyam katuig na ang milabay atol sa pag-igo sa bagyong Sendong. Gibalikan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang mga nabiktima sa bagyo sa Barangay Mandulog aron kumustahon ang ilahang kahimtang. Anaa na sila nagpuyo karon sa Kapuso Village, Purok Dudyongan. Usa ang pamilyang Pacquiao sa among mga nakahinabi. Usasab sila sa mga nakadawat sa libreng pabalay nga gihatag sa GMA Kapuso Foundation alang sa mga naigo sa bagyong Sendong. Karon, aduna na sila'y gamayng tindahan gawas sa ilang panimalay nga mo'y nakatabang sa ilang panginabuhian.
Dako ang ilang pasalamat sa oportunidad nga naangkon. Pasalamat pud mi sa GMA atong panahon na kay natagaan mi sa GMA og 120 houses mauning mga nindot kaayong mga balay pulido lig-on kaayo. Nagkampo gid mi nga matagaan. Apan bisan siyam katuig na ang milabay, mahinumduman gihapon ni Brenda Pacquiao ang iyang kasinatian. Naanod siya og iyahang apo nga si Baby Russell Marababon sa baha, apan siya lamang ang naluwas. Karon, hinay-hinay na nilang nadawat ang nahitabo kang Baby Russell ug gitugyan na lang kini sa labang makagagahom. Gagakos ra to ang bata sa ko, pero wala ko kalibutan ako batang gidala manggod. Mura ko nawadaan ako kuan ba sa kalalom gid sa tubig din. Pagkalabay gid niya ato, gatyabaw pa gid siya, gasinggit siya og mama katulo. Ang pamilyang Gonzaga wala may banay nga namatay tungod sa sendong, apan grabe gihapon ang kalisod nga gihatod niini sa ilahang kinabuhi. Ay pait mo lang sir, dugay pag yun mi na rescue pag yun, ang pagkaon pagkaugma, nang kaon na lang miya ng isda nga nangakuan bitaw. Inoon karon aduna na sab sila'y gamayng tindahan nga moy nakatabang sa ilang adlaw-adlaw nga kinitaan. Ang pamilyang Pacquiao ug pamilyang Gonzaga pipila lamang sa gatusan ka mga iligaynon nga nahatagan og pabalay. Pinaagi niini, hinay-hinay na silang nakabangon gikan sa kalisod nga gibilin sa bagyong Sendong. Sila ug ang ilahang mga banay ang nagpamatuod nga habang may buhay, may pag-asa. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Luyo sa bising nga syudad sa Panabo sa Davao del Norte, dunay nakatagong nindot nga traksyong makalipay gayod, labi na sa mga dunay hilig sa agrikultura. Atong sayron ang istorya sa report ni Sheila Vergara Rubio. Kini ang bee farm ni Tatay Epifanio Loyola Jr., kinsa usa ka beekeeper sulod na sa 4 ka dekada. Sumala ni Tatay Epifanio, dako gayod ang iyang gugma sa agrikultura ug kinaiyahan. Gani, 4 ka dekada na sab siyang nagatudlo og beekeeping dili lang sulod sa Panabo, kung dili sa tibuok Pilipinas. Kanunay nga ginapasabot ni Tatay Epifanio sa iyang mga estudyante ang kaimportante sa beekeeping. As a farmer, partner gina. Farmer ka, beekeeper ka. Magunsay mong tanom kung way mag-pollinate. Sa pagsimple, magtanong ka na gulay, wala na yung mahimong tarong nga bunga kung way pollinator. Karong nauso ang pag-alaga og mga tanom, naglaom si Tatay Epifanio nga mahimong maayong ehemplo ang iyang urban bee farm. Sagad sa mga pwedeng itanom maong ornamental plants, herbal plants ug mga gulay. As long as na makita nimong maka-produce siya og daghan nga flower, much better. Kaya para matabangan po nato ang bees, especially if we will do urban beekeeping. Daghan pa ang mga produktong pwedeng mahimong gikan sa beekeeping sama niining sabon ug kandila nga gama sa beeswax. Duna sab mga lami ang pagkaon nga naisagol nga honey. Tumong niining bee farm in the city nga makatabang dili lang sa kinaiyahan apan lakip na sa katawhan. Gina-promote na ko ang beekeeping tungod aning panahon na karon. So ngano man tungod kay COVID response ya. Unang-una, ang tanang bee product kinahanglan sa lawas sa tao para mo strong iyang immune system like honey. Halos tanang vitamins na sa honey. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Karong usa ka semana na lang ug Pasko na, giant Christmas tree sa Pagadian City gipasiga na. Si Argel Relator sa dugang detalye. Mismong si DART Secretary Attorney John Castriciones ang nagpasiga. Makita usab sa nawong niini ang pagkahingangha sa kanindot sa Christmas decorations. Mabati na gayud sa taga Pagadian City ang Pasko, bisa na sa ginasagubang karon nga COVID-19 pandemic. Ang higanteng Christmas tree nga naa sa Plaza Luz nga naatubangan sa City Hall. Aduna kinigitason nga 88 feet. Christmas Carnival ang tema sa ilang mga dekorasyon. Ilang gisiguro usab nga malingaw ang tanan ilabi na ang mga bata sa nindot nga Christmas lights ug dekorasyon, sama na lamang sa clowns ug ballerina. Sa tumoy sa Christmas tree, makita ang nagkidlap-kidlap nga parol.
Kini ang pinakataas na Christmas tree sa Region 9. Niabot usab sa sobra bulan ang pagpatindog niini. Ako yung first na react is nindot jud kayo siya. Kay despite sa to ang mga nahitabo karon, naglisod, way trabaho, makita nato nga Christmas gyud gihapon. Wala pandemic ko sa lingaw. Wala pandemic ko sa lingaw. Ato sa pagpasiga sa ilang Christmas tree, gidungan usab ang ilang musical dancing fountain nga nakapalipay og samot sa mga residente. Gipaniguro sa lokal nga kagamhanan nga masunod gayud ang health protocols sa mga motanaw ug mobisita. Ato amang kung ikuan nga i-control nato ang crowd nga pila lang ka number of people can get inside the plaza. Kay dili ta gusto nga ma-overcrowded. Anyway, dili mo pud siya aircon nga open air man siya, unya basta pamilya-pamilya. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Mga kapuso, 7 ka adlaw na lang una magpasko. Mga kapuso, way puas ang among paghatod og balita. Bisitay ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw po lahi sa madagkong balita sa nagadayang riyon sa nasod, subscribe na. Og mo kadto ang mga balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga paguban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino. Happy weekend ug amping.